Wala. Wala. Sobra pa. Kabahas ko ng bahan gitu. Boss, Oh. Problema. ang mga tao ngayon mong ipanawag, nangahagba na. Oh, boss. Oh. Ya. Wag ba? Wala naman. Ang ibang hostel. Us ka pistulang taya ba ni? Oo na ito pag-isbagan ni boss. Hindi akong problema. Pero sulbad na. Wala problema na. Ang mga tanong sa boss, kinsa ka pusil boss. Hindi na pusil. Mamatay na sila, di pusil ni Cards. Ilan man yung gigok ko di Cards. Oh, guard. Kataw. Kataw ko ila daw. Oo. Si guard. Oh, Cards. Mata sa mga tawanan. Uy. Ilan man lagi. Aabot na sila Si na. Cards, nagmutul-mutul ba? Dahil puro ka barambal. Yang sundan, di ba pusil? Dito na nga matay na. Walas ka iso nga mga nagbaybaw na ko daan. Sa pagbaybaw, gagubat man sila boss. Kung ganyan hingi, kay pero ibaw mo. Silang. Boss, mga Panahon, tani mabaw ta. ba? Sa mga tani pagbaw. Ako yung mga tao na palit na private. Hindi yung private. Mga killer hitman. Mana boss? So, nabutuikin siya, mana sila boss? Secret na, secret. Secret? Coming pa na, coming. Secret agent na sila boss? Mga anak. Tagsan kayo bangutan na. Oo, siya iwan mo boss. Sino na ron? Joke na boss, kauban na boss. Pero mangandam tagbalik. Akong brother. Uaw, apa ginaayo ang buwan. Nung siya dito siya boss? Tapos veterinarian. Isa nga? Veterinarian. Spill daw boss. Ayaw lang. Sige. Balik ka to nito kung asa to nangamatay ng mga tao. Yung buhay na pa nito sa guards. Yung buhay mo nila boss. Oo, pag-uwi mo nito. Ayun! Anong tanong? Magkita lang, Jackie po! Ayaw na Ay! Dagyan, may istorya ni Moy! Ngapon, General. Ngapon, Dad. Hindi mo ko patawag. Oo. Patawag yung kay Bukante ko. Ako to eh. Dahil ako sa general. Padugay ko kung hindi ka to. Ha? Birahan ko, mayroon ka. Diyos ko. Irit kay ka sa mga sindikato. Hindi ba nalapita? Parang lugar ako. Karbo ka arang lugar. General, imong kong patawag. Ako kami patawag. Kaya pabalikon kita sa inyong dulo. Salamat kay General. Kaya sa tanang mga tao na ko, ikaw ra ang tao na puutan. Sige, balik na. Salamat kay General. Hindi, welcome back to Mr. Disregard. Salamat kay John. Dismiss! Salamat kay General. Kay John. Thank you. Magunsa di tanganhi. Makikita ko ni Don Lino kay ako ang kumustahon ang negosyo nako diri sa Cebu. Anhi lang usa mo din eh. Ibaw ka kung saan ng mulakaw ko. Naapo ko'y asikasuhon sa opisina. Importante kayo. Sige ba, Kay tuwa dito tanan na among pagkasabutan nga inig kaugma madato na. Eh di alam mo ha. Pag ayo-ayo mo diha kay ako dire pag ayo-ayo sa ko. Amping dito, boss. Oo, okay. Buyogin niyo, boys. Kape! Okay. Kamong nasa loyo ha pag alerto mo kay munaog na ra ba ta des unahan. Yes, madam.
Oh, wala pa, General. Na ako importanteng ipabuhat nimo Oh. cards. Kinahanglan sa daling panahon imo kaning mabuhat. Nakihatag misyon ako. O sige, huwag problema na. Mangita kong sindikato. Kinahanglan madakpan nimo ang dagkong durugista. Huwag problema, General. Pakito na ka. O, mo na kung gustong madungog diya nimo. Mga adlaw, makakuha kong sindikato. Sige, saligat ka na cards. Good luck sa imong first mission. Copy, Cards. General. Okay, bye. Bye. Hello? Don Lino, Halo, where are you now? I'm here in the location. buatag nyo diha. Kay mo anak na ko. Doon lang ko sa atin nasabutan. Okay. I'm waiting for you. Kita sidugay, padong ko diha. Okay, Don Lino. Okay. Okay, bye. Find a place to hide. Nakabantay mo nung ka ng mga, hindi ka na mag-jacket, ikaw, magpundo ka sila dong, dagda na sila dong. Bantay ka na. Wala dito? Mo ba? Sige, tama dito ka. Amping mo ha. Positive. Mga membro ni sa mga sindikato. Nadugay yung patoy. Yun yung numero kung ano. 5 to... Pat! Major! Tugay yan mo eh. Naay mga sindikato dito. What? Doon nga ba kung di mo hinatay na numero 1? Ay, bay. Ma'am, ayun na ma'am. Ha? Saan sila ma'am? Tala. Balik mo yun, Numero to. Dahil, balik. May God have mercy upon my enemies, because I was. They're calling him Baba Yaga. Matlog mo ko ni kahoy! Mabuhi pa pagkatani! Kaya ra kayo na ko na sila. Uy! Ano ba? Uy na! Mamatay na diri! Sino mo blablabla? Kunan! Kunan! Kunan koy! Sige! Oh, baing hapon, Don Lino. Mayo nun, abot na ka. Okay, hapasit. Salamat. Tanaw na ko nimo. Nagkagwapa gid ka. Oh, salamat, Don Lino. Pag abot mo sa Pilipinas, ang iyong lawas, disinaw, mura sa hangin nga nagtugong. Wala ka nindot ba na, Don Lino? Mao gina siya ang makahatag og ugma sa tawo nga wa nay asawa. Mao ba niya ang imong manghod? Oh, Don Lino. Si Agatha. Sus, nagwapa man si Ma'am Agatha kani ato gamay pa karon dako na gid siya. Kumusta naman ang akong negosyo diri sa Cebu? Ang factory, kumusta naman? Ang imong negosyo, nagpasalamat ko, imo kong masalikan. Kay naa ang kwarta, ako yung ipahingutang sa sudlanan, kay nagpaabot ko kung malita. Balita ko na kung may anomalya sa company. Saan nakatinood? Nood ka na, Don Lino? Idakor ba ko na kayo ng kantidad nga nawala? Tinuod na, Ug asam na karon. amo nang nadagpan, amo ang gipresyon. Ato nang atuon karon aron makakita mo sa tao nga nagpinuang nato. Sige. Madam Alia, na ako'y irigalo ni. Makita niyo ang tubangan nga malipay ka. Maayo na ang Don Lino. Maayo
Maayo kayo Don Lino. Ubay-ubay jud kini. Don Lino, atong atuon karon. No, di ko gusto nga ay mo-try do sa atong grupo. Tara na. Don Lino, ako man ang tao nga try daw sa atong company. Adi rin ma'am. Ato-atoon. Sige Don Lino. Ingog! Hindi ko na kaya mabuhatin niyo, boss. Ha? Hindi ko na kaya niyo mabuhatin, boss. Don Lino, mauning tawhana ang ni-traitor din na to. Mauna siya. Ha. Suga kay nimo ha. Nganong naa ka daay ka sa laim grupo ni Don Kalog ni Don Justin. Tukpo ka na. Don, ikaw, saan na tayo? Kinahanglan ato ang zone na sa Ipurnang. Kana, mulai silot sa tao nga Traidor. tanong. Maunay naputanan sa tao nga ilang tanong